Sir, unsa bay mga preparation karon sa tuang buhatan sa Coast Guard, sir? Yes sir, ang Coast Guard Station Davao nag-standby na ta karon sa atong mga personnel. Nagitaas po nato ang alert status to heightened alert status kung asa naka-preposition na ang ang mga deployable response group ready to respond to any eventualities, and at the same time ang atong resources, especially ang ang floating assets, ato na pong i-preposition diri sa may bandang Santa Ana Wharf. That includes 2 rigid hull inflatable boats and another rescue boat pod, sir. So in total na atay 3 sa Santa Ana, sir, 2 sa Matina Aplaya, and the rest of Davao City, sir. Ato po mga substations, sir, are also having their own preparation, sir, para aning ato ang weather disturbance, sir, nga na sinati karon. That's good to hear, sir. No, sir, so imuhang bana-bana, sir, pila ang percentage o pila ka porsyento karon ang kaandam nato sa bagyong Basyang, sir? It's hard to sir, no, to kung atong ikuan ang tagaan nato sir. 10 is the highest, nata sa number 9, sir. Okay. Nata sa number. We are taking this matter seriously because this involves the safety of lives and properties of the people, sir, sa ato ang area of operation. Sir, any advice or kanang pahimangno nato sa katawhan karon, sir, labi na nga nagkaduol na gyud ang ato ang ginaatangan nga bagyong Basyang? Yes, sir. Unang-una, sir, atong gipasalamatan, sir, no, ang dugang pagsabot sa atong kapwa Dabawenyo nga nakasabot sila sa atong giimplementar kay wala man tay laing tinguhani kundi ang safety lang man. O kung wala man tay mga importanteng lakaw o patuyuan sa Samal Island, ato lang sang ipagpaliban sa pagkakaroon tungod kay karong orasa, sir, sa atong paghinabi naanay sir, no, naanay taligsik o expected na nato ni mo kusog na ni ang ulan anytime this afternoon.